It's so nice. Naog sa ta. Ay, sa ka-excite. Welcome to Tay ong Falls. Sa lungsod sa Argao, padulong din sa bukid sa Anajao, 25 kilometers tanan. Thank you, te. Max is 100. Hello everyone, we're here at Tay ong Falls, also known before as Lusno Falls. So together with me is Extra Ride and My Food Mercado, May Ani. With us also is someone from... Asa ka trabaho dong? Sa Kimes Food International. Kimes Food International. Si Josimar di ay sumuot mi sa farm later, but since nagian naman lang namo, so nata karon sa Lusno, 20 pesos ang entrance fee, maximum capacity of 100 persons. So dali na lang na si Kid Rock Chavez, Kid Rock Tattoo. Magpatato mo guys, Kid Rock Tattoo. So di lang ko mag GoPro kung magchika ko kay bati ang audio kay naka-diving case siya. So sabta lang palihog if shaky gamay kay dili kay ni stable ang akong phone. Okay, amping mo guys kay medyo cracky siya, cracky. I can hear the sounds, charot. Since na naman ta, may na lang pudeg ng atin. Nice kayo, agiana na yung mga bamboo. Josimar, bamboo tree, bamboo plant. Bamboo tree na siya, so type niya siya sa grass. Type of grass ang bamboo. Belong siya sa grass family. Kanindo kami na sa stream. There's a stream beside us. Loy ka nice, diri oy agi-agian. Can you hear the drums, Fernando? Layat mi guys. Layat mi. Where are you now? Wow, in fairness, Saag ka? Saag siya. Magpatutol ta. Charing. May pa mo, nakalangoy na. Kami wala pa. Good morning. Hello. Alala. Hi, Kuya Sean. Ganahan ka mag-video? Katagal lagi trabaho. May. Ganyan ba? Hi, Kuya Sean. Ganahan ka mag-video? Kanis lang pakpakon. Human ibulad. Mm. Mo na sila ilahang kuan nilang yearly nilang konsumo ba. Pagalingon para rice. O na ang sa dili pa nila galingon ni siya, ira gyud ni siya ang stock nga katong nakapalot na siya. Kaya aron di siya Basa. mag-moist bitaw. Ah. Siya fully dried siya ba. New learning today. So tao nimo ilang tugkaran, so daghan sa tanong. Nay mais dia, humay. Oh. Mabuhi jud mo diri. Anita nilang mano. So mo ni ko ang nakanindot ang bukid god kay bisag magkwarta ra kag 5,000 ang mga basic necessities nimo imo lang gitanom. So safe ra tanan ang imong gikuan ba. Ang imong gikaon. Kay ikaw may nagtanom. So example kung ato lang basihan na kay sweldo 30,000 sa syudad. Kung 30,000 nimo versus 5,000, ari na lang ko sa versus 5,000, ari ko sa 5,000 ano. Hindi ka tuyok ra. Kaya ang 30,000 mo kuhaan og tubig, kuryente, transportation. Ang diri sa
bukid. Gamay ba kay ang usually lang siguro kana lang mga unsa pa, gasolina lang gamay. Nana ba gamay ba kay makuha sa imong 5,000. So, Amazing. ano ni? Mais ni siya, mais. May buntag! Hindi mo tanis ninyo. Ha? Tanis. Chavez! Ani, ada, rugi ko. Manong! Kamala tugay pili puyo. Nay mga Ha? Mo tanis. Salvador Tagal lumakan. Mutanis da, bako mutanis. Ka, mutanis tagiday. Wala na. Ari sa mitay! Bye-bye tay! katong pikas, katong Rice field! Nice kaya adventure na to ron guys kay natay mga bagong makatunan. So mo to siya 20 pesos ra makaanhin na mo sa Lusno Falls or now known as Tay ong. Tay ong may no? Tay ong. And then 100 people ang max capacity diri during COVID. So okay ra nang ko gamas ko mataga padulog mga tao guys. Maing buntag. There you go. Naka-entrance mo dito, ma'am. Yes. Good morning. Oh, so nagsuod ninyo diri panila na pud mo. So ina lang nakabayad na mo. Nay mga cottage. Kaya nga, wata. Oh, may kape para rin pang kaligo. Oh my god. It's so nice. Tanawa, wala pa may nainan. Higot na ba? Basta nagot ako. Okay ra ko. Para bitaw ka sumutun, pabalik. Oh my god. Yeah, guys, it's so nice. Ano na? Uy kanindot. Wow! Gadungan dito. Pwede naman may magbasa. Magpasa na lang na, dahil pagkabang maugaran na kita pag-drive pa uli. Ala, munaog ka diha. Bilalab. Shan, okay ra ka mabasa no. Okay ra lagi na. Ay, sorry, mabuyagan ta. Guys, we're going down. It's so nice. Naog sa ta. Ay, sa ka-excite. Wow. Mga ligo may balagwa may da ilisan. Wow! Hi, May! Wala din sa plano ha! Wala din sa plano! Welcome to Tay ong Falls! Nahulog ko diha. So wala man may gadag ilisan. Mga ligo lang may naka-leggings.
Wow! So, ginadili ang pagkaligo. Kani? So, you don't drink the water there. Drink it from here. Atong tilawan. Walay ka agas, Jud. Yes! Ay! Inay! For the sake of adventure, nitilaw ko. Tubig siya. So na, ako sa kilid. Dili ako ninom sa center. Moto siya. If you want to drink, you can drink. But, yeah, I drank. Pero Hindi na ko guys, kaya di na pa katagal na ba yun niya? you know, tao dili labi na katong mga walay water supply na binayran na aslay libre na water supply. So, dyan. And then, ay libre ligo. Sabon na ilang kaliton. So, I don't know where we're going next. So, see you on our next spot. See you on our next adventure! Okay. So, surprise! Surprise! Kami kabalo na sa unplanned adventure. Dalawa mo mga outfit o pang jogging, Okay, pang ride. Pero, naligo din ko. Pero, adventure kayo. Woo! Thank you, Simar! I love it! Kawaii daw. Naka-decide pa sa una na makulit. Refreshing! Under the waterfall. It's out. Hey guys, so I would like to share the best spot ever. Oh, diha ako nahulog ganina. May gani akong phone buhi pa. So salamat guys. So that's it everyone. Again, Tay Ong Falls or also known as Lusno Falls here in Argao. 20 pesos lang ang entrance fee. And dako siya capacity because it's a very big place. 100 ka people ang maigo. Thank you so much everyone for watching this video. Don't forget to hit that like button. Subscribe if you haven't. And also share this video if you want to spread the word of a good place here in Argao. Thank you so much. See you on our next adventure. Napami adtuan lain karon. Thank you guys. Bye. Bye. So naara sila ilisanan guys. Men and women, and then siya gripo, so na shower of course. And there are cottages over there.
po siya tindahan, guys. So whatever you need, food, drinks, nara. And it's just beside the cottages. Ate, tagpilang cottage? 300? Oh, so natin sa cottage dito guys. 1, 2, 3, funky.